Naumang ana sa 6,000 ngadto sa 8,000 kada adlaw ang mga bisitag turista nga modagsa sa Island Garden City of Samal karong long weekend sa Undas 2022. Gibutyag ni Ensign Vasit Venturillo, Coast Guard Station Island Garden City of Samal kon Igacos Head. Aron masigurong walay mahitabong mga maritime ug drowning incidents, adunay gatosan ka mga personahe ug lifeguards ang ipang-deploy aron magbantay sa seguridad sa lugar. Hugot nilang bantayan ang nasa 139 resorts sa Samal, pati na mga walay tag-iya o open beaches. Gitugot usab ang night swimming apan kinahanglang adunay mga presensya sa lifeguards sa palibot. Nakaandam og available mo responde ang mga floating assets sa PCG sa higayong adunay mga emerhensiya o insidente. Ato ang gipahimangnuan ang tanan nato mga bisita sa isla nga mag-igmat kita sa ato ang pag-enjoy nga sa ato mga kadagatan, no. Sundon nato ang mga balaod sa ato ang mga resorts nga ginaadtuan o kung aduna may kakulian ayaw mo pagduduha nga makipag-coordinate sa inyong Coast Guard Station Island Garden City of Samal or sa pinakaduol nga Coast Guard substation. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.